Alas 10:31 na. Ayon pa mga balita, ang atong balita dito sa kauluhan, sa gawas sa nasod, sa pauna sa kusog, o balita sa entertainment, human lang sa mga pipila ka pahinomdom. Tingog sa Subo, balita! Pag-ung ugmat, pag-ung bugas, pag-ung turok, pag-ung falingsing, pag-ung sitlak, pag-ung adlaw, DYCM. DYCM 1152, Cebu Province-wide. Now, broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com.